Sinugbuan ng binisaya kauban si Teacher Myra. Hello mga bata, kamusta naman ka? Karong adlaw atong tun-an ang letrang I. Mao kini ang uppercase o ang dako nga letra ug ang lowercase o ang gamay na letra. Ang tingog sa letrang I kay I. I. Kamu daw mga bata? Husto! Karon atong tun-an ang mga butang o hulagway nga nagsugod sa letrang I. Paminaw og maayo ha, kay magsugod na ta. Isda. Isda. Itlog. Itlog. Itom. Itom. Iro. Iro. Ilong. Ilong. Ilaga. Ilaga. Iring. Iring. Ikog. Ikog. Karon mga bata, oras na pud sa pagtubag sa akong mga pangutana. Isulti ang nawalang sinugdanang letra sa kada ngalan sa hulagway. Ilong. Ilong. Unsa man ang inyong tubag? Husto. Ang hustong tubag kay letrang I. Iro. Iro. Unsa ang nawalang letra sa sinugdanan? Tama ang inyong tubag, kini kay letrang I. Ilaga. Ilaga. Unsa ang inyong tubag mga bata? Tama ang inyong tubag, kini kay letrang I. Iring. Iring. Unsa ang nawalang letra sa sinugdanan? Husto ang inyong tubag, kini kay letrang I. Isda. Isda. Unsa ang inyong tubag mga bata? Yes, correct. Ang tubag kay letrang I. Ang sunod na hulagway kay itom. Itom. Unsa ang inyong tubag? Husto mga bata, ang tubag kay letrang I. Itlog. Itlog. Unsa ang nawalang letra sa sinugdanan niini? Husto mga bata, ang tubag kay letrang I. Ikog. Ikog. Unsa ang inyong tubag mga bata? Husto ang inyong tubag, kini kay letrang I. Very good mga bata! Karon inyong sulayan ang pagsulat sa uppercase o lowercase nga letrang I sa inyong pad paper. Tarong magsulat ha ug ipakita kini sa inyong mga ginikanan pagkahuman. Diri mahuman ang leksyon nato karong adlaw. Ayaw kalimot sa pag-subscribe sa channel ni Teacher Myra ha. Magkita ta sunod mga bata. Bye!